Nagdumili paghawa ang Highway Patrol Group sa yuta nga gipanag-iya sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Bisan pa man og gusto na nga bawion sa Kapitolyo ang maong luna. Apan padayon ang pagpatukod sa Hpg sa ilang building, hinungdan nga gihatagan sila ni Gobernador Garcia og ultimatum. Ang taho ihatod ni John Fredson Granada. Gihatagan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang Highway Patrol Group sa Philippine National Police kutob sa Agosto 31 aron tumanon ang demanda nga ilang ihunong ang nagpadayon nga construction sa ilang buhatan sa Gorordo Avenue tungod kay dili hingpit ang pagdonar sa yuta sa probinsya ngadto kanila. Kung dili sila mohawa, hayan nga kasuhan sa Kapitolyo ang opisyalis sa Highway Patrol Group kon Hpg 7. Mao kini ang nahukman ni Gobernador Garcia atol sa meeting karong adlaw, Lunes, Agosto 23, nga iyang gipatawag kauban ang kadagkuan sa Hpg 7 nga gipanguluhan ni Police Colonel Erwin Rebellion. Daan na nga nagpahibaw si Garcia sa kadagkuan sa HPG kaniadtong Abril nga iyang bawion ang maong luna ug gani nagpadala siya og suwat nga nagkanayon nga aduna gayud irregularidad nga nakita ang Commission on Audit sa pagdonar sa miaging administrasyon tungod kay wala kini pagtugot gikan sa Hunta Probinsyal. In spite of the fact na binigyan na kayo ng prior warning dyan, you still went ahead, so that was bad faith. That was in bad faith. You cannot say na hindi nabasa. We're not responsible for the inefficiency of your office. So that's bad faith na nagtuloy pa rin kayo kahit na may prior warning na. So we can use this as a basis for going to court. Kahinumduman nga gipasalig ni PNP Hpg Chief Brigadier Alexander Tagum nga andam sila mobalhin sa Sudlon apan hangtod karon wala pa gihapon mituman sa maong saad o gipadayon ang pagtukod sa maong edipisyo. Situation natin ngayon, nandoon na yung building na supposedly na ginawa nyo na. Kung magkakaayos lang naman, magkakapirmahan lang tayo ng mga documents, maging wala naman yung mga issues. At saka yung issue tungkol dun sa yung nagaston nyo sa building. Ang sa sinabi ni Gov kanina is mapag-usapan naman yan. You choose. We'll have a lengthy legal embroilment or we can talk about it and we can settle this peacefully. But do not continue to show me bad faith. Sa nauna nga mga meeting, mitanyag ang Kapitolyo sa luna nga gipanag-iya usab niini ang government center nga naa nahimutang sa Sudlon, barangay Lahog sa Dakbayan sa Sugbo. Diin matud sa gobernador nga makagamit sila sa luna 25 ka tuig ubos sa usufruct nga kasabutan. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Atangi ang uban pang mga kasayuran pinaagi sa pag-subscribe sa Sugbo News Facebook page o YouTube channel. Ako si Paula Mendoza.